Gamay na na. Bang. Kubi. Sino ang biro sa kaya? Bumili na. Biro? Okay, bira ti bebe. Bira na ako. Nga na ron nanit. Wala mag-unod dit. May ungo be, okay bira be. Kubi. Tabi ba? Tabi nit. Yay! Yes! Tabi sanit, tabi sanit. Kaya ito asan ni. Hugasan pa na? Di na, di na. Yeso, dahil na to. Basket na. Basket na ito, anit. Kani. Tulo ka buko ang ganit. Hindi mo dapat mo. Nanit. Kani siya guys, kani gamit pa ni. Kani siya, putlo na siya dan mo na po ni mo itanong. Paanit oh. Napas na ni. Sino mo puto ni kung labay na mo gani? Sus.